1 FM, Radio 1 Cebu, matagtak na balita. Mayong hapon, balita karong orasa. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology mipahibaw kagabi nga na-detect nila ang pagsaka sa seismic activity sa Mount Bulusan nga nahimutang sa lalawigan sa Sorsogon. Sa advisory nga ilang gipagawas mga alas 11 ang takna sa kagabhion nga sukad kagahapon sa buntag dili mo minus sa 40 ka volcanic earthquakes ang ilang natala lakip na niini ang duha ka hinay nga pagtayog. Nagpabilin gihapon ang alert level 1 sa Bulusan di nagpasabot kini nga anaa lang gihapon sa abnormal nga kondisyon ang bulkan. Kahinumduman nga kaniadtong Domingo kapinsaw sa kagatos ka pamilya ang mibakwit sa ilang panimalay tungod sa phreatic eruption nga nasinati og miapektar sa pipila kadapit sa naasoy nga lalawigan. Hinuon ining simanahan nakapauli na ang mga mihikling nga mga residente o giawhag sila sa mga tinugyanan nga dili gyud mosulod sa 4 kilometer radius nga gikonsiderar nga permanent danger zone ug magmabinantayon sa 2 kilometros nga extended danger zone. Alang sa 90.1 FM Radio 1 Cebu matagtak na balita, kini si Ate Jo, maayong hapon. 90.1 FM, Radio 1 Cebu, matagtak na balita. Pinakakusog, pinakatinaw ug numero 1 nga sibyaanan sa Western Cebu. Kini ang 90.1 FM Radyo 1 Cebu. Nindot kaayo. Broadcasting worldwide. This is 90.1 FM, Radio 1 Cebu. Handuraw na to pagbalik ang atong mga kagahapon. Mga luha, punong na sa pag-aagas ni akong mga mata. Wanay umoy king balatian nagsapuang sa imong saluma. Maminaw kita sa mga mananoy nga mga awit. Kinsa siya, nanong nagluyip ka. Kinsa siyang ipangdamong labang pakandako. Din ilang sa programang Tudling sa mga Garay. Usa ka tulumanon nga makahatag kanimo og lingaw. Usa ka tulumanon nga muwagtang sa imong gibating kalaay. Tudling sa mga Garay. Ug karon, aniya ang naginusarang magpabalak sa Visayas ug sa Mindanao. Kuya Carlo Villaronte.